bisan unsa. Naputi na ang buhok, naupaw na ugsugod. Nikunot na ang aping, sakit na jud ang tuhod, mius-us na ang pahiyom, ug perming makalimtan, ilhanan nga tigulang na jud bisan unsaon. Ang buhok na hunhon na, ug sugod nakaupaw, hinay-hinay na ang ulo sa iyang pagkasinaw. Ilabi na kung masinagan, sa silaw sa adlaw daw magsigagyon sa atong mga pananaw. Maklaro na gyud ang mauban sa buhok, kanhi itom ug karon puti na ang miluklok. Di na mapugngan ang maong timailhan, kay ikaw miabot na sa tumoy sa kalibutan. Napapas na ang kahamis sa aping ug sa naong, maoy nagpakalaos sa matamis mong pahiyom. Sugod nakasakit, ilakaw ang mga tuhod in taon, ug sa inadlawng puluhaton, ikaw ay makalimuton. Kining tanan ang mga timailhan sa tigulangon, bisan pa man ang uban, dili anda miladawaton. Magpabata-bata paghihapon kung imong pangutanon, sa naong palang tigulang na kaayo tanawon. I'm just a woman. Help me believe in what I could be and all that I am. Show me the stairway. I have to climb. Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. One day. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. When you walked among men, well, Jesus, you know, if you're looking below, it's worse now than then. Pushing and shoving,